Sa Tagalog o bisan pa diya sa Hebrew nga pagkasulat na ay lahi-lahi nga mga pangalan nga ilang gisulat o ilang gidala. Nagyon diha, ako mao si Yahweh ug mao kana ang akong ngalan. Napoy uban nga version kay ako si Jehovah ug mao kana ang akong ngalan. Sa English word, naagya po itong mabasa, I am the Lord, that is my name. So, lahi-lahi ang ilang ipangibutang diha nga mga pangalan. Kunya kung imong tanawon, kung imong susihon, kaning Jehovah, usa ka erroneous ni siya o invented ni Petros Galatinos, ang Jehovah. Na karon daghan ba naarabay gadala pud ana ang ngalan nga Jehovah. Pero kung imong tanawon, ang Jehovah, ang liturgy, ulhay na lang na siya nga nito nga litra sa ato nga English alphabet. So daghan kayo nga mga gipang-usap nila diha. Mo na nga magbantay ta kay basig usa na siya sa mga limbong ato nga basig usa ta sa mga nalimbungan. Pinadayag do si Nuibi nagiyon nga ang tibuok ng kalibutan nalimbungan ni Satanas. So magbantay ta nga dili ta magpalimbong mga kaigsunan. Okay. Dili ta sa ngalan sa manluluwas. Sa kasagaran sa mga Christian nga mga Bible nga mga translate sa mga ilang ipang translate mga ESV, NIV, ug daghan pa nga mga translation sa Biblia. Ang ilang gigamit diha Jesus Christ na gyud. Ang ilang nabutang. Oh, Jesus Christ na. O kanang Jesus Christ mga kaigsunan, usa ka na siya ka Latinized Greek. Latin Greek na siya nga pangalan. O kana nga pangalan, wala ka na siya nagsugod dito sa Jerusalem. Wala nagsugod sa Jerusalem ang ngalan ni Jesus, nagsugod lang na siya dito sa mga Grigo. Ang atong manluluwas, wala man dito na tao, o wala po siya dito, dili po siya, usa ka Grigo ang atong manluluwas. Giun sa Manila ni sa pag-usap sa mga translator. Ang ilang ipatuo mga kaigsunan nga ang original sa New Testament mao ang Grigo. Mao ang Grigo. Mao na nga ilang gibutangan og ngalan nga Grigo Latin ang atong manluwas. Pero kana nga ngalan ni Jesus wala na siya hidungga sa diha nga dinhi pa siya sa kalibutan. Bisan pa sa iyang mga pamilya wala na hidungga ngalan ni Jesus. Tungod kay kana nga Jesus nga ngalan iya na nga sa mga naghubad sa Biblia ug wala na dito sa nagikan sa Jerusalem. No, atong basahon ng Biblia o atong kutloan ng Biblia. Diya sa buhat 4:12 nagyon siya. Ug walay lain nga ngalan gihatag sa silong sa langit nga pinaagi ni mga luwas kita. Walay lain nga ngalan. Sa Lucas 24:47 nagyon bawd. Ug ang paghinulsol ang pasaylo kinalan gigawali sa tanan nga mga nasod. Sugod sa Jerusalem. Magsugod sa Jerusalem ang ngalan nga iwali ngadto sa tanan nga mga tao.